Tungod sa grabing baha sa may barangay San Jose, Cebu City, may mga sakyanan nga gianod ug naaberya sa bulog sa tubig. Samtang pinaspasay usab ang declogging sa mga kanal ug drainage sa Cebu City. Kaniya ang report. Dihang nibunok ang uwan kagahapon, niresulta usab kini sa mga lugar nga kaniadtong dili bahaanan karon grabe na nga gisanapan. Sama na lang niining halapad nga daan sa barangay San Jose, Cebu City. Din grabe ang baha pagbunok sa uwan. Sa video nga kuha ni Buds Setrok, kanang multicab nga nidusmo sa nagpadaplin lang unta nga van, nakaparada mga 10 ngadto sa 15 metros ang gilayon apan naanod sa baha. Samtang adunay laing sakyanan nga nisuway gyud unta pag-irog apan napagngan gyud sa makina sa tunga-tunga sa bulog sa tubig. Matud sa uploader nga ilang gisungasong ang baha aron ma-rescue ang driver og sakay nga naratol na ni atong tungora ug hinuon luwas na. Niadtong Lunes na sinati ang grabing pagbaha sa Barangay Apas, Cebu City. Din ang parking area sa usa ka mall daw na susama sa pool ug ang mga sakyanan mura na sabgani og nanglutaw sa kataas sa tubig. Natumbok sa mga tinugyanan sa Department of Engineering and Public Works o DEPW ang tinuddan sa bulog sa tubig. Nunot niini ilang gipahimuslan ang pag-init sa panahon kaganihang buntag. Naabtan sa GMA Regional TV ang pagpanglimpyo sa taga DEPW sa kadalanan sa Cebu City. Ang agianan sa tubig nga natabunan na sa yuta gipang bakbak. Pinaspasay ang paglimpyo nila sa gutter nga mauunta ang subayan sa tubig nga kabahin sa drainage system. Gawa sa paghawan sa yutang nitabo na sa kanal, gipanghabwa usab ang lain-laing basura, mga bato nga nakabara sa imbornal. Waig sa payan sa ubang trabahante nga muumog sa grabing kahugaw sa tubig basta malimpyuhan lang. Daganay mo. Dagang tubig o dagang basura? Dagang basura. Basura. Parating. Samtang kining laing personnel sa gubat sa baha sa Cebu City nga nangunay usab pag-ugkat sa mga basura ug ubang nakabara adunay panawagan. Dapat unta kung naay mga magtukod og mga structure good tan-awon nila og ang ilahang drainage okay pa ba? Dagko ba? Di na to mahibaw-an ang kinaiyahan mo mangita sa agianan sa una nga sapa. Sa una kuno murag sapa man kuno ni dinindakita. Ibalik sila sa ilang agianan. Ang epekto sa daotang panahon nagsilbi usab natong leksyon og pahigmata sa tanan nga kung maningil na gani ang kinaiyahan ang atong pagpakabana maoy gikinahanglan. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiena, Balitang Bisdak.